Mga igsoon ko di kang Kristo, may adlaw ka natong tanan, ani nasa kita sa akong channel Kristohanon nga Katilingban. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Siguro po daw. Mga igsoon ko di kang Kristo, may adlaw ka natong tanan, ani nasa kita sa akong channel Kristohanon nga Katilingban. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos, himayaw ikaw Ginoo. Unya dito'y usa ka magtutulo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus. Sa mga Sadusyo, pusa, miduol siya kaniya ug nangutana, unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Hesus, mao kini ang labing mahinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan, ug sa tibok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, gusto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tawo kinahanglan mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan ug sa tibok niyang kusog ug kinahanglan higugmaon niya ang iyang isig katawo sama sa iyang paghigugma. Mas maayo ang pagtuman nining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod, busa miingon siya kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios ug wala nay gayud mangahas pagpangutana kaniya. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Aygon ikaw Kristo. Mga igsoon ko di kang Kristo, maayong adlaw ka natong tanan. Ang mahinungdanong sugo sa Ginoo kanato mao ang higugmaon gyud nato ang Ginoo nato sa tanang butang sa kalibutan ug higugmaon sa natong atong isig kaingon. Mga igsoon, inani akong nasabtan sa ebanghelyo karon nga ibisir di gyud kita mosulod sa simbahan, kinahanglan nga wala kitay bikil, wala tay tawong gidumtan ug walay tawong nasuko sa ato. Kay sa dili pa kita mosulod sa simbahan, kinahanglan nga kung naatay nasiluan atong duolon o makig-uli usa mosulod sa simbahan. Kay diha sa simbahan gani nagaingon nga kung ikaw anaa kay tawong nasiluan og naapoy tawong nasilo kanimo adto asa sa iya ha pakig-uli usa ka mo halad kay dili dawaton ang halad nimo kun dili mo magkauliay. So ang tawo nga mahigugma sa iyang isig kaingon mao kanang walay dumot, walay kayugot, limpyo gid ang atubang ngadto sa Ginoo. Aron matuman ginato ang kasuguan sa Ginoo. Og kini lang mga igsuon ang gamay nakong nasabtan. Maayong hapon kanatong tanan. Palihog i-like, i-share, i-subscribe ko ninyo.